Oke mga idol. Ya kita karon mag-ayo kita aning ampli nga inani nga klase. Murag bubo purma. Oh, duha ka buok na. Ang problema ani mga idol, walay power. Dili na mo power. Saksak siya diri sa kuryente, dili na mo power. Dili mo siga ang iyahang power. Wala na. Di na siya mo power. Kung sa English ba ni, no power. Atong testingan kung no power bagyod. Oh, karaan kay na gagupupan ng ani niyo. Oh. Puno naglawa-lawa kay dito rin sa ilalom sa silong gibutang. Kasi kuan pa ni may musla na mo mga inanig porma ayaw na ninyo ni ibalibag diretso. Kay basig maayo pa. Okay, tong tan-awon og unsa gyud ug bagi power. Tong isaksak ning plug. Okay, then dili sa outlet. Outlet. Okay. Atong i-power kung wala bagi tinuod. Okay, wala gyud, wala misiga. No power. Way tingog bisa gamay. So atong tangtangon ug unsay problema. Okay. Itong ibto ning screw. Okay, tanggal ang mga screw bolt, to nang huson. Okay. Tango na to ang speaker. So, unsa na to? Ug ang yaang Twitter. Okay. Okay. Iya na. Sunog ang IC. Kini nga pisah. Sunog. Okay. Okay, sunog ang IC. Kini. So ato na i-convert. Kwaon na to ang pinaka pin power. Kwaon na to ang atay pisang kwaon kini. Chopper transformer. Okay, dili na ko ipakita ko sa pagtangtang aron madali kay magkuha sa kusundang. Okay na. Ato nang natangtang ang iyang kuan, photo transformer ug ang IC. Og doon pa isa nga chopper transformer o photo transistor. Okay. Tangtang na. Ang pinaka-min nga nadaot niya, ang min power AC power. Kini nga side. Oh, doon na linya oh, kalinya dire. Pero kini, pwede pa nato ni siya paganahon, pinaagi ni ini. Kining dini nga pin. Kining 12 volts to 24 volts. Pwede siya magana sa battery kung kini walay daot ning iyahang board. Kini kitibuk ang board. Pwede pa siya mapagana mo ni nga ayaw ni pag ilabay kung naa mo ani. Sige. Ito na ning testingan. Ato ning iuli. Kini pwede ni siya makagana. Pwede ni siya mogana kung doon na kay mga charger nga karaan sa cellphone katong mga charger nga 12 volts out, ang iyang out 12 volts pwede ni siya. Asimbulon. Tangan siya dire katong to ang iyahang charger, i-connect dire doon ay wire connect ana padulong dire. Then imong magamit lang gyapon din switch o kining niyang iyahang kuan sa AC power o kaning niya. Pero kung wala kay agpakita ra nako ninyo kung unsaon. Ito sa testingan kung mugana ba ni siya. Kay sayang kung mugana pa ni. Gagup pa na. Kung itesting, iuli na to ang speaker. Speaker ug ang Twitter. Okay ba na? Ito nang iuli. Testingan. Kung mugana ba? Okay, tawaran sa itong bolt.
Okay, duha lang sa tong itaod kaya tong testingan kung mo gana ba gyud. Okay. Tong tauran og kini spin sakit. Nga para ni siya sa battery, pwede battery 12 volts. Mapagana ni siya kung mo andar ni siya, pwede na siya sa battery nga 12 volts. Pero wala man koy 12 volts nga battery nga kuan kay sa motor na kataod. Kapoy na katong tangtangon daghang koneksyon. Doon naman koy charger dire, battery charger kini. Kini nga battery charger. Oh, nahuson atong pisa. Mo na itong gikuha nga pisa sa ilalom gipangwaan na to kay aron atong ma-convert. Kay dili na siya mo power sa easy power. Okay. Kini nga charger, bugana na siya 12 volts, 24 volts, pwede. Kaya niya ning dag-on kung moandar lang ni siya. Okay. Ito ang itaod. I-connect lang ko sa wire, kining niyang akong alligator clip. Ang positive, pula, positive, sa positive. Ang negative nga clip, green, itom ang kuan, oh, sa itom black, negative. Sige, nakasaksak na. Ato nang kuan ang iyahang plug diri sa charger, isaksak to sa outlet. Testingan nato kung mugana ba. Okay, siga. Andar ang ato ang isi charger. Og siga na sa dagatong lead. So nigana ang makina. So sayang kun atong ibalibag. Atong ilabay. Sayang kaya nigana siya Atong testing kun mukuan ba yun. FM tuner. Okay. Ang tuner niya nag-andar gyud siya. Okay. Line. The Bluetooth device is ready to pair. Okay. So digana, testingan na to sa sounds kung mugana ba gyud. Mitatag cellphone atong iyon ang Bluetooth ani. Kay Bluetooth man ni siya nga type. Sayang kayo gigupupan niya, wala magamit pa ni siya. Kung gibalibag diretso wala na. Pero mga idol, pwede siya mugana ha. Pwede siya mugana sa 12 volts nga battery. Kini. Wala man koy battery nga bakante naman sa motor. Mo ni nga ang charger nga kung gigama pod nga ginama ra po ni siya sa makaraan nga karaoke. Na kaya mo kag 12 volts to 24 volts. Kahon maot kay kahon murag kahog bitin. Murag kahog bitin. Pero mugana ni siya. Dako ni katabang, pwede mag-charge sa battery, pwede makapagana sa mga amplifier nga gagmay. Okay, ni Bluetooth, testingan na to. Ngita tag sounds aron pwede rin makasayaw kun kuan niga naman. I-on to ang Bluetooth. The Bluetooth device is connected successfully. Okay, connect na. Testingan na to. Kung mugana ba siya? Testing. Kung mugana ba? Sa sounds. Okay. So, kanindo
sulod pa kay mo tingog. Iya antag iya ibalibag nung taniya. Oh. Antar mga idol. May gana siya pinaagian eh. Oh. Di may muslan pa. Kanang isa ato po na ayuhon. Pareha ra pong dauta. Wala gyud po'y power, nawala ang power. Testingan na to ni, unsay brand ni isa? Ah, Cyber Home. Kani. Unsa man ni? Kumidi or kamudi unsay? Kumuday. Kamu nalay basa ani kini kay ko kabasa. Kaduha ra man ko graduate ug daycare god. Okay. Tapos na ni. Okay na ni siya. Ato nang paon ang iyang power. Oops. Okay. Okay. Kanina sab ato na sa ning ayuhon. Atong testingan pag-plug kung wala bagi power. Ato kay basi giilad puta ni tag iya ani. Ayuhon to daan unya pa nato makita. Tong isaksak. Okay, saksak. Ang wire. Okay, plug. Tanaw na to kung musiga ba ang indicator light. I-on na to ang iyahang power on switch. Oh, kita niyo wala musiga. So wala, the same. Parehas, the same price. Ang daot. No power. Walay power supply. Okay. Ato na ning tagtangon. Di lang yapon ako ipakita kung unsaon pagtangtang kay aron madali magkuha kog sundang. Sige. Okay. Natangtang na nato dayon. Nataod na sab. Wala na ko ipakita kung pareha ra og daot. Murang daota. Disim. Ang daot. Oh, tiwason na lang na kuning. Kuha na. Taod lang yapon na to ang pin. Or utin-utin niya. Sabi ni Saya pa utin-utin. Dayon atong isaksak kining atong charger na pod kay wa man tay battery. Pag testing lang ni, usa ka testing. Wa pwede testing, pwede pod siya pa andaron din siya bisan pag tungag adlaw. Oh, positive, positive. Negative, negative. Okay. Doon naman ni siya itong isaksak. May memory card dito na kakabit. Nana. Pwede siya mo sounds diretso kung walay, bisan walay gamit-gamit aning cellphone. Kung mo gana atong itira. Saksak na to ang charger, plug. Sa charger oh. Okay, mitingog ang indicator. Misiga, di mitingog naman noon. Misiga, then tanaw na to ang diri sa amplifier. Okay. Okay, misiga sad siya. So, na magamit pagyapon siya kay nisiga man. Atong i-volume. Oh, memory card ang na-drive. Oh. Pagkakusog pa kayo. Okay. Na, gamit pa? Oh. Kung mga idol, kung na may mga biya-biya nga mga inane nga nadaot na ang kuan, ayaw nyo gibalibag ditso. Kay kini nga bangag dako ni si katabang kini. Single bangag oh, di pa kay dako, single bangag.
Tungod kay mo gamit ang yan DC 12 volts o 24 volts. Ang easy power, ang main power ko na daot, doon na pa siya ay primary power na secondary out. Dire, secondary. Pwede pa may musgan. So, ang tag-iya ning usa ka kuan si Peter Wine, si tag-iya sa mga ilimnon nga coconut wine. Kini kang kuan ni Madam Gaga. Oh, nalipay siya kay tingog na. Direta ko to mga idol kay mamahaw ako kay gutom kayo. Kasi mabali niya ni kadugayan tong ayo-ayo. Okay.